Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela. Umaariba! More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up you up. More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up. More sa umaga. More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! Magandang! Medyo kalat ha. Magandang morning! Eto na naman po kami mamulabog sa inyong kabuntagon. Padaplinin na palihog! Padaplinin na! Kailanang RTA. Eto na po, Andres Hilas de Garboso. Hilas na... Garboso pa! Siyempre naguna ang pinakahari sa tanan. Ang hari ng mga hilas. Ang baboy nga naay dimple. Ang Jericho Rosales. Brother Bernie Bitok. Siyempre naman, kasama niyo rin ang pinaka-feeling ninyo nga ang mega mga memes. Katambok sa mga pictures at sa videos pero sexy sa personal. Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. And kauban magyaman ninyo ang inyong kuya sa kahanginan, ang pamukaw sa early morning, labi na si muna tulog kasing-kasing, ang pinakalimpyog agi, Rico Suave. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when 33 January 16, sweldo kagahapon. So wala na karon. Wow! Bibas! Pit Senior! Pit Senior Citizen! Diva Sa tanan nga mo adto sa Cebu o magsaulog o sinulong, nade may kwarta. Ala, Gasto today, pit os tomorrow. Bosa, pit senior na lang kanaton tanan mga igala. Na ibang mga batanong karon nga lang mga mga trabahante. Mag-leave dayon. wow. Ay, tama. Yung matog Cebu pa rin makisabay sa Sinulog. sinulog. Wait, in fairness, it's 335,000 plus ang expected nga turista. Wow, giihap yun Sa mga airlines na mga published. Grabe ah. Perde ah. Dami, makipparty. Damo. Raan muna tayo sa mga greetings natin. Maayong buntag sa tanang mga bana.
Nga bisag giilantan lain ng paminaw, why choice gihatod gihapon ang mga anak. Good morning. So sweet. Ako naman, good morning ko diya sa mga tibuok ang kwarta pampamiliti. Yan, namublima kay wala pa pang sukli. Ang Walay driver. sukli. Barya lang po sa Yun umaga. nga eh, ang tibuok kwarta. And good morning lang po da sa mga nabili na karon sa balay, ang mga gipangbinlan sa mga platong kinanan, sa mga sinina, mga tuwalyang gipanggamit, wala na nga hanger manimaho na unya na ron. Good morning. Morning! Sa mga, mga nasa balay lang. Maayong buntag sa tanan mga taxi driver! Nga nagbiyahe, pero gutom na kayo. Pas mo. Wa na'y pamahaw. Ay, wa pa nakapamahaw. Brother, boss. Pagkumana na, boss. Kaon, boss, kay health is wealth. Health ang puhunan. Oy, kini dagan ka relate ani sa mga nahutdan og shilin. LPG? Ay, Ang Shilin brand man na. Have you had... LPG okay, ang tawag gas na lang. Sa nga nahutdan og LPG nga mamainit na ta para sa ilang init nga coffee. Oh. Pagkana ni mo, no? Yes. What? They don't have electric kettle? Huh? No, and Electric aside kettle. from that, you cannot cook right the breakfast. Okay. Like bugha-bugha? Like, yeah. Arty-arty you like bugha lang pala. Like, we don't have dirty kitchen. Hey, good morning, Bod, sa itong mga graveyard shift na alas 8 pa mag-out. Gamay na lang, kapit lang. Gamay na lang yan! Makauli na higa. Grabe, Ilalim, no? Grabe. Ilalim. Kanag yung mag-grave, si tawag na ba? Graveyard shift. Graveyard ka. Tapos pag ulit mo sa balay, matulog ta na ka. Siyempre, di pa katulog. Saba ng mga palibot. Good luck. Tapos mga bata. Tapos, ang imong kwarto, di pagid aircon kay init. Wow. Tapos, maigo pagi ka sa sunlight. Wow. Ay, mo nang Struggle. Dili pa ng uban, in fairness, pag uli, close kayo ang room. Yeah. Aircon. So, at least, dili may ka sa sunlight. So, burag po kagabi. More Westwood lugar. O, tulo. So, urom ang resulta. Like scary like that. It's so scary. Kasama na minaw sa Facebook Live, sa radyo, sa Spotify. Good morning, Sintanan. Thank you very much nga kami. Super. Gina-follow Thank ninyo you. o kami yung ginapili. Dagan mo every morning, dagan mo choices yan. Pwede yung buhaton. Lagi, no? Pwede mo mag-YouTube, pwede po mag-TV karon, pwede sad mo sa radyo pa, dagan po yung stasyon, pwede Yes. sa ka nga di man. Pero kung kami inyong ginabuhat ng partner every morning, salamat kayo. Pampagod pa. Kila kaadlaw naman lang good, dool na ang... Kaya itong mga intro ka ron. Kuha na kayo mga emotional na Kaya kaya. na-feel ninyo na mga kami. Ese! Kasi tapping niyo ganina, brother. Kulba? Kuya o kaya. Ay, mo ginay ka na naman siya, brother. Lahi. Costa Rico, suabe. Kulba! Walay dili kulba nga pangutana. Actually, trending karon nga kanabitawang gutanan, especially sa mga affected sa ashfall. Kaya na kay instead. Okay, Ash Wednesday naman. Lahi, ang good. Di ba? Danay naman karon sa N95 nga klase sa mask. Anong kanapod lagi nga mask, no? Dili gyud na hinutdanay ba? Kuan gyud na hoarding na Hoarding or pod. gitaguan na para ignon nga wa na supply. Di nagsuggest pod karon ang DOH nga pwede naman mo gamit pod og ng line nga alternative kumbaga nga pangtabon lang sa ilong ug sa baba. Pwede man pod katong ang ilang nagamit man god nga pag example is medyo ngig mo pod kayo tanawon. Sama sa Bra. O kung lalaki ka magamit ka bra. sabagay, no? Sabagay, mga in case of emergency ba? Oh. Sa imong gusto ang kaulaw o mamatay kag sayo. Pupod lagi no. Wala naman na sa imo ang kaulaw. Pero kung karon tanata sa Cagayan, wa may Ashley ta magingato tagbra. Medyo awkward yun. Sa kauswagan kagikan. Medyo dili mayo. Wala mag-wrong. O panty. Napayuman kay kuan diaper. Medyo Yeah, nag-trending to. Na ginamit ang ginamit. diaper. Katong pod. Oh.
Mura nagigamit pang ganun. Kanina, sa diskarte na mas pamang special mo, to napkin. Napkin, di ba? Mga wala gigamit ni Jam. Wow. So, ibutan na mo lastiko. Kita na, si Jam, magini. At least medyo doon na ka sa tuyo. Ang galing mo! Maria, nahin mo diya. Malamang lapad ka na ba? Pati mata. Plugin pa sa sisters. Palalimin. Noon. Bagay, madiskarte yan. Kabla ko pag in case of emergency na, brother, wala kayo Uy, Chowes. Oh, so dapat medyo nagyug ka ng sitaw na resourceful. Resourceful yun. That's the word. Nabay you sa resourceful? Dapat nga na, no? Sa panahon kaya for example, nisabay sa panahon ng mass, ni triple ang presyo. So tama, pwede, napkin mo yan. Pwede naman ko, ano? Butan mo pintil pendili ni napkin. Para dili. May bastos. Pero kung awkward dan yuga. May bastos. For safety na, iwan ay. Yeme. Busin niyo pangutan, ha? Nagpila ka ron? Unsay brand sa napkin ni Maria? Ano to, Maria? Sister. So, kad nakauyab si Maria, mo na din na nag-change din siya. Amo to siya difference siya. Hindi ko ever said. Dapat mag-apon may napkin endorsement. Ang mga asawa dahil ka napkin ba gapon? Like, Tama, brother. Ang pangutana, unsa to punto mga gamit nga ginagamit nimo or mga butang nga ginagamit nimo sukway sa iyang purpose Medyo naglibo ka dito, ha? Sa mga butang. Medyo nag-struggle ka na nga pangutan. butang nga ginagamit nimo sukway sa purpose gid niini. Run this mother, you say. Unsay mga butang nga dili na mo yung function. Oo, pero kana. sa lain nga function. Tama. My God. Asa ka nag-squila gali? Yeah, boom, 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 boom. Improvised yun, tama. Yan. Ganyan, nakadungog ko na ikutsara. Di mong abridor sa... Wala ko katryan na. Nakita ko ana, brad, pero medyo kailangan og pwersa. Lisod man na, di ba? Lisod. Kanang imon ang kutsara, imono ka ng Abridor. canopiner. Ang kaya na ako katong kutsilyo noon. Kutsilyo, nakatry ka na. Wow. Lala. Say tingog. Pew, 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 pew. Chuchu, chuchu, chuchu. Nai-laser. Kala noon, pwede ko ana. Pero kanang uban, mga improvise. Ano pang mga gisuggest nila ganina nga improvise? Dagan. Yung ano pala, ang pinaka-worst ako na weird rather. Kanang coffee, pang tina sa buhok. Ooh. Coffee pang tina sa buhok. Pwede! Na one time, naka-remember ko before, kanang mga, diba na may mga black pants? Oo. Naiuban ka na mo'y gibuhat para mo balik mo, medyo mo reduce gamay ang kuspaw Sa pants? sa pantalon. Wow. So, kape. Cough. Butan ni mo ko ana na. Tapos, ang puga ni mo ibutang sa baba. Yay. Ano ba yan, Brother Vern? So Mo nang imong pantalon, wa na nakatulog. Run this Pero pwede, in fairness, no? Kape nga pantina, pwede. Lagi, wapa ko katrayad to. Yeah, pero basta dili ra mo wala siya ko hair color. Akong puto niya. Kana din. Hair color. Isa pa. Kana din mga toothpaste, pang kwan sa sapatos. Oh, yeah. Or Kita ko sa Facebook baking ana. soda. Pwede na patanggal daw kung man siya. So, katry ko na. Siguro ng mga... Ako na ko'y always nga ginabuhat as improvise. Kabantay mo na hook sa keychain, kanang lingin. Hook, tapos ling. Ay, kanang Ring. Ring. ring sa mga keychains. Di ba mo double set pa, di man na ni mo masudlan-sudlan. So, I put that on my zipper, especially kung luag kayo nyo ang zipper. Ganda ko kag post on. Oh, yeah. Connect mo siya. Tapos, may mo din din sa... Ayaw naman na maharus kung medyo piot sa imo. Tapos ikuanda yun. Hindi pa kita may biya sabi. Para di sa kabalo bitaw ka, nakita ko pong na sa online. Narili. Kaysa una high school pa ko. Nga na kong problema. Dako kong gay siya, bay. Kakahulog. Umulhulog yun ang zipper. Run this mother, you say. Ano ba na? Ano mo napuwas na po? Oh. Ayan mo mabantay kay kapanilap ang bayot sa tubangan. Indot karon sa Facebook na yung mga hack-hack.
Kasi sa panahon na mo sa una, may mga hack. Ang hack na mo sa una, mga Computer agad. hack na computer ang mga karon ano yung mga Yeah, mga life hacks. Yo. Pwede. Tips. Aswete gihimo og sa daw? Aswete gihimong cutics. Mga dulang pambata man na brother na imong pasabot brother. Oh, gamay pa ko ana color sa kuko. Kanang mga gagmay nga pula-pula mo kuko. Kung gusto kag violet ayo aswete alugbati. Oh, to dula man sa pambata man. Run this mother, you say. Pratong kaldero gimong helmet. Mo tong pagkadisgrasya na dungag ang iyang ulo. Kaldero man. Ano ba? Ano to lang? Pata sa cellphone. Mga answers nila. Magandang topic yan, ha? Cooking oil for shine of shoes. Oh. Cooking oil? Cooking oil? Sa mga leather siguro. Pwede, no? Kung kan. Tapos pag muinit siya, butan mo itlog para sa ako card, sure jud maabri dayon para... Pertahan. Ayan, natistingan ko na. Tama. Pin moves. Katong balay na mo sa una, katong sa bugo, pag malakmi, kato din ID. Muna akong ID, guba kayo. Itong laminated man ang gagamiton ako. Inantigo gihapon. Lugiton ba na, lugiton? Katong akyat bahay pa ko sa una. Naligid yung background. Ayaw mo kupyan sa gina ng mga uy, di na repair, sapatos, payong, hinayhay, hipos. Ayo, na may ana, ayo, ma'am. Or pasabali, ma'am, basok mo, ma'am. Di ba na may ana, mag-offer o ganang services. Basukan imong kwan. Pero ayaw mo kumpiyansa, ang uban lang naman, dili man tanan, ma'am, basok. Pag mabantayan nilang way gatubag, suminto si way tao. Oh, kawat dayon. Run this mother. Labi na karon mga village nga na nga mingaw kayo, labi na ka ng ingani pagpadulon na mga dili ka na mga 9 to 11 o ka na mga 1 to 4 mingaw na kayo na nalbaho na muna dia. Ayo ma'am, ma'am basura anak lugar. Pag ana, uy wa day basura. Wala ni tubag. Automatic sudlan. Tamo na ang card mo gamiton mo gala. Nako po. Medyo pa agin di lang tanang kay basin na uban po nagnegosyo gid ana ha. Sibuyas. So man. To para sa bacteria slice lang tapos sunupon ra sa sibuyas. Kaya mo siya nasaman? So imong giluto ang imong saman? Oh my God. Bunot sa lubi himuong napkin. Uy, kinaraan ni brother. Sauna ba kanag yung tela man na sauna? Panapton mo iana ra dito. Para bro mo sunog kung dugtong. Murag tampon. Oh. Ana ra tapos kalas kay kag napkin. Manok, balahibo sa manok, pangkulitog sa dalunggan, hulip sa cotton buds. Kagilok ba sa kiana, oy? Arang-arang na lang itong pusturo. I can imagine. Ang ako'y ka ng tinidor, duha ka buok, gipandikit gamit ang clip sa hanger. Daw himuong stand sa cellphone para comfortable mananaw K-drama. Pwede. Naka ng pang-clip no na tinidor nakita ko na. Rico, ang akong gamiton kung wala abridor, akong ngipon i-abri. Wow! Ikaw na. Abridor sa... Asin, toothpaste, panglimpyo sa silver nga kwintas, singsing ug aritis. Nabasa ko yan kanina. Labi na akong kinawat. I love it when you call me. Binuara. Magsamad-samad mapunta kung... Magsamad-samad mapud kung sa babae brother kong bunot. Mao. Gilatan man po. Martayolit, pampaping sa nipol. Hoy! Like an earthquake. $7:48 sa atong oras mga igala. Simulan na po nating alamat dito po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako maskamak. Unsa may hinungdan imo akong gidaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Lamok. Atik-atik. Dear M.O. Manaw. Valentine's Day. Mayong alangan ninyo, Lutz! Sa inyong tulo. Lutz! MOR. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Mitch. MOR. Tagalanaw ko, MOR. Og sukat pag-graduate na akong college, diri na dayon ko na narbaho sa Cagayan de Oro. Og sukat nga sikaw paminaw sa inyong tulo, malingaw kaayo ko. Pila na kaniluto akong napagod tungod sa inyo. Wow. Hindi pa nahimong dahilan, ha? MOR! Di masagutan tong pangit. Kay katong college pa ko, dagang kayo nang uyab sa kuha. Wow! Ganda. Ang katong graduating ko, MOR. Dagdag. Gwapo. Kini siya. Gwapo ka ayo. Kana makainggi kag... Mia, uy. Kaya nagnamin. MOR. Na ako'y nauyab atong college ko kay before ko mo-graduate. Nakayon man ko nga sa bagay mo-graduate naman ko. Mo nang ni-try yung sulod o pag-uyab-uyab. Kay lisod na. Itago na lang nato siya sa pangalang si Kiko. Kiko Suave. Itago na to sa pangalang si Kiko. First year college pa lang mi, dugay na siya kaparamdam na ako, pero ako siya ginabastin. Pero ambot ba, wagi siya ni Hunong. Nanay. O gamor! On the day sa among graduation, na ay situation. Ha?
Nga naglibo ko sa akong buhatin. Ipamugos nga mo rhyme to. Okay, more. Timing kayo, gitugtan ko ni mama nga maglaag mi. So naglaag mi sa Osamis. Og katong gabi na. Gusto niya pangayoon. Gusto niya bungkagon ang akong tinapok. Pasensya na. MR love kaya na ako si Kiko. As in, kanang nakayong ko ba nga, he's the one. But MR, nakasadyo ko sa akong kinikalo sa akong galingon nga. Di sa ko musulod alang may ngana. No, it is. Katong gabi na, MR gusto kinabungkagon ang tinapok. Ako yung gipugnan ang tinapok nga di mapugnan. Ni action ginugkatag MR ang tinapok. Pag action nugkatag gitapok ginakuba. Nay commotion gamay. Apan nahuman gyud ang gabi. Nga wa gyud mabungkag ang tinapok. Niundang na si Kiko sa pagpugos ug bungkag. Siya diyang nakahilak na ko. Sa lagto na ba kay istorya wa gyud MR? Oh. Nagpabili ng akong virginity. Virginity. Og MR after atong gabi una. A week usa ka semana wa nagaliply si Kiko. Og nakipagbulag siya kanako. Shocking. Pasensya na. Kung Usa na usa ka rason na sakitan ko MR mo na ko nga di na ko dito manarbaho kay makita lang gyapon ako siya. Mura na ako karon sa kagendi oro. Og mura to takay ko yung advice. MR! Okay naman ko. Saya nakin ko sa kugaling, ano man day mamatayang virgin. Tanti ako na ginihatag sa lalaki nga akong maminyuan. Ngunit datapwat subalit MR. Naibawa na ako nga ni din ni Apa sa ako si Kiko. Almost 1 year po MR og nagkita mi balik. Muli ang tamis ng pag-ibig. Og MR, nagtsaka-tsaka kami. Og lain akong gibati. Nibalik ang ako natulog ng kasing-kasing. O di rin nagsugod ang akong gumag.
Tsaka, girl. Oy, trabaho mo na, trabaho ni chika. Yes, boss. Si Bossing, init na pong ulo. Okay. Pagsulit ito ka kanina, nakabantay po ko. Nakabantay ka? Ako tingog lagi karon ka dili kang gawas. Marag na. Kape. Like, Oy, to. Chikay ko, bi. Super. Nini, manggod. Nakulat kaayo ko last night. Kaya, wala ko na-expect na siya dito. Ako ang Wait. Di ba na-change naman kagkuan? Nakatultuloy siya sa inyo? No, wala. Dili mi dito nakita. Sa mall mi nakita. Sa mall mo nakita? Nagbangga mo ginawang shoulders. Mga shoulders? Tinutukay mi. And, Mga pila ka seconds? God, ay sa mga 5. Siyempre, dugay, no? As in, like, wala ko kasabot sa akong feeling nga mura kong namugnaw, nga gipaningot, nga, like, kakiligon, My nga gakakulbaan. Siya lagi nga, katong imong ex lagi nga, Yeah, si malicious? Ay, girl, mo pagyapon, malicious pagyapon. Oh my God. Pero dobi. Wala, nang story ang gamay, pero sad lang lagi kay nanam mo siya uyap. Ha? Oh. Uy, pero... Sayang kayo, no? Kay, wala biya ka yan, namungkag ana. Siya, dapat lang. Mo na itong ipahulam sa ako. Ba't lang mabungkag ang akong kuan? Yan! Uy, ano say pero? Pero, ang putlagi ki... Wala ha, dili sa gakuan ko ga-expect or sa ba nga, I don't know, gwapa lang yun ko. Pero ga-expect ka. Feelings. Ay, siya nga, lagi dutong bulagan ang iyang uyaw para magkigusto niya. Lain man na, girl. Ikaluoy ko sa girl. Gusto niya makipagbalik sa ako. Kaluoy ko sa girl, anak ko yung bulagan. Mao gani Hindi na sugot ba? ka. Huy, of course, wala, no. Uy, kailan na ba kunin mo, ha? Kailan na ba kunin mo? Wala ko nang hatagog number. Sure. Yes. Oh, dagan malagi na miss call imong cellphone. Oh, laini. Sure ka. Pero promise, dili gyud. Wala ni mo gihatag imong number pero imong Facebook. Wala lagi. As in, wala ko na, mura to kong gistorya. And basta, naa siya diri karon. Ay, salamat. Abinaw mo indyanan ko ni mo da. Sorry, late ko. Abinaw yun. Baga, sakit-sakit ka lang sa puso ko. Ano di ay, nag... Ikaw ha, ba si kita na noon ta diri kita rabi duwa. Saan ba yun? Wala. Ano din ay magselo sa mo? Wala mga kay boyfriend. Wala. Ikaw mang good. Actually, muna ako isulti sa mo. I'm a free man. Mark Freeman. Kabalo ha. Si Freeman. Wala, di ba niyo ko sa mo nga kanang I still love you? Ang siya ba? Kuya B. Oo. I still And, love di ba niyo ko sa mo nga bulagan na lang ko itong uyab para lang ma-free ko. Para walay sabit. Bulagan ako siya. Nangaon me, tapos ibutan ako kulat killer. Pag-joke, B. Ikaw sige. Wala ko nag-joke. Seryoso ha? Lagi, nagbulag na mi. Kasi naghilak siya. Oh. Naghilak siya na... Hindi mo kailangan mo ano. Well, ako siya ginang babae akong gusto, di laki.
Paririgin mo ni Kiko Domo. Hi, Madam Kiko Domo. I realize nga, Why? samok ba? Because I still love you. Nakasala ko sa una, I remember. That night, wala ni mo gihatag sa ako. Gitry na ko bungkag, pero wag yung ka nagpabungkag sa mong tinapok. I will tell you honestly, nagmahay ko, feeling ako di ko ni mo love, kaya ni mo gisurrender. Munang wako ni, nawala ko sa kasimana, din nakipagbulag ko, kay feeling na ako, ingana. Tapos wasa ko ni mo apas, wapo ka nag-text dayo nga magbalik bata. Wala nag-text. Grabe kaya akong texting mo, ato ha. Ugas. Sumuto nga, nakauyab ko ato niya. Tapos, dali ra kayo story, video kilami, pag inom mo beer, bikang dayon. Pero sa mo, langay kay kayo Kung na-realize na ako kung sa kabutang day, kung dali ra po ni mo makuha, or dali ra po mawala ba Pero lahi ra gyud ka ba? Sama ko eh. Kabulo ba nga nga, bisa to 1 year na tayo nakita, pero sige po kong stalk sa imo. Ikaw ba? Sige ko like sa imong post. So, tinuod yun. So, you still love me. Mo galing mo ng pagkabalo na nga waday kay Uya, mo nang gibulagan din ako siya. Nag-action mo siya dili sukol, gibunalan ako yung tangkugo. Dili wala. Ako nang gitulod ako sa sobamot kung nakita na ba yung patayng lawa. Run this mother. Problema kay Hunas na ba? Okay naman siya, nakita mo na yung post. I'm fine. Ano naman siya? Ipakita niya yung mga panggos. Hashtag naman siya nga, I will not file a case. Hashtag I will not file a case. Hashtag I still love him. Wow! So, Hawiran ako yung mga kamot. Hawiran ako yung mga kamot. which one? Right? Left? So, sa lugar na Tell ka me. rin, lugar. Sulti ko stino, dili ba ko ni mo love? Why not? Balikan to, ay magkabalaka. Di na ko ipamugos niya akong kaugalingon. Ikaw ba nakauyab ba ka after sa to, ha? Wala. Suming to say, wapag po nabungkag ang tinapo? Ha? Ay, God. Diba? Sure ba? Lagi. Ay, kabalaka di ko mamugos kung ready na ka. Pero pa ko tabagas ako. Love pa ba ko ni mo? Can we start all over again? Pangiias na. Samok ba? Tell me. Siyempre. So, balik na tayo? Marag, ana. Balikan ta ka din niya, kuwaon ta ka ha? Okay? Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Text ko sa mo ha, bantay ka mo reply. Reply ko, promise. Sure? Lagi. Samo kay di ko ganahan mo hawa na. Dili mga apply lang ko diri sa mong trabaho na lang, babe. Wait. Mag-guard na lang ko diri. Di ba good pwede? House relationship din. Wapa kay karon sa mong uniform. Sige, balikan ta ko niya. Oo. Promise. Balik ka. Kung sa oras mo out day. 5. Sige. 1 o'clock pa lang na ako diri. Okay. Bye. Bye-bye. Kiss me. Chicks Huwag lang. kita nagtanaw. Chicks lang. Burom sa tagbag upang. Sige, bye. Sa pabi. Ayun. Para balance kay sa left mo ko ni kiss. Nako sa kon. Sige na, medyo pa. Ay, sorry.
Sorry, Excuse me, moagi ko. Sorry. Sorry, boss. Madam, boss? Ha? Si Jean. Hi. Hi. Ako si Kiko. Wow! Ha? As in, Kailan sa sako? I think I know you. Ako na istorya sa'yo. Kaya pala. Balik ko niya. Bye-bye. Musulod na pud ko. Kay, Hindi. Ako na sa kyaton. Babae ko na niya. Bye. Thank you. Nice meeting you, Jean. Bye, Kiko. Kiko. Uy, pasabtak ko. Ako labi. May bastos. Girl. Ang sama! Wait, what's wrong with you? Wala. Wala'y wrong. Uy, kalay-kalay. Hindi pa naman na siya girlfriend. Ningon biya ko. Sa ba? Girl. Muna mo lagi bantog ramang pod. Natumba ni mo akong buhok, girl. Oh, sorry. Excuse me. Habang hair. Kapalo ba kaiya lang kinibulagan na yung girlfriend para makipagbalikan sa ako? Girl, wala ka na konsensya na, girl. Wala pa man, kay buhi pa yung girlfriend. Ay, pandama. I mean, ex. Wala no, syempre na konsensya ko na luiki ko sa babae. Uy, tralala ka. Kanong nisugot ka? Uy, di na ako nasala, no. Of course, I still love him. You know naman Wait. ko. Kabalo magyud ka kung sa pakula ka move on, Ana ni Kiko. I know. He's my first love. Like, ang imo naging cubicle nga puno og pictures niya. Oh my God. True. Cubicle galing as transparent pero ang imo covered. I know. Pati desktop. Munang happy kaayo ko karon and Pwede ka Abot, mabalik. oy. Di ka mabalaka. Mas mabalikan kasi ang ex. no, I don't. Uy, Wait, wala na si choice kaya ako ang gipili sa iyang boyfriend. Adyan lang, hindi ka pangilabot sa ako. Ay, Papa Boy. Hi. Papalito. Wait lang po. Basta ka, apaso na ka niya. Uy, Pero mo Atsa. lagi mas lahi karon tama digin nga love is sweeter the second time around. Grabe, no? Karong Sabado na magmansari na ta. Yes! Pasa sa panahon. Super. Wala. Amang ka gusto. Ako'y bahala. Really? Timing kayo kay January i-release among 13-month pay. Advance. Mabugatan ang kumpanya sa December. Gumiko ng 20th month pay. Sige man, asa man ta? Asa gusto? Mag-eat lang siguro ta. Dinner. Gusto ka ng eat all you can? Ha? Pwede. Pero di ta nang crowded kayo. Huh? Dito ta mag-eat all you can sa kana. Asa mo nang eat all you can nga dili crowded? Kanang kitaradwa ba nga eat all you can? Ha? What do you Kanang kitaradwa. Kay kape ka ng dakang kay tao. Hindi kayo makita. So, say food, ana. Kung kita lang duha, nga eat all you can. Depende sa mo. Kasagaran ng mga raw foods. Yes. Sa na seafoods, na yung mga talaba. Tapos na po yung mga vegetables. Vegetable? Kanang gulay ba? I know. Like, Na yung mga talong, pipino? pipino, talong. Palaya? Yeah. Ampalaya. Asa mo Tapos, na kinilaw, ano. Kanang kinilaw bitaw nga pure lang yun. Pure? Kanang ang lamas buhok ra ba? May bastos. Anong paborito ni Melcon? Ni Irvin o ni Gino? Takani nga kinilaw, kaon tamas ginhawa pero walay tunlanay. Asa mo na? Uy Oo, ha, asa ni mong pasabot na ito kan? Kasagi pa blind sa ka. Wala. Kabulogan, nanam ta saktong edad, nanatay mga trabaho.
Siguro naman lang. Basig, pwede na na bungkago ng tinapo. Uy, Kiko, ha? Hindi ko ready for that. Wow. Anto karon di pagyapon ready. Sa una, pero karon siyempre nandun sa Uy, lagi mo din yung pasabot. Dili lagi ko, diba? Mura gyapon na ito karong dini gyapon ko. Ay, well. Sabagay, di ko po mamugos. Ay, gabala ka di ko mamugos. Mahay lagi na, uy. Ako nagmahay. Ganun nalahiin mo ang facial expression mo. Dili. Doon ang kagana. Dili, oy, bong. Abi balag mo na kung apasay mo. Dili. Promise, wala ka nalain. Del. Sige, Hoy! mga ano lang tao yung sagasa. Saan niyo siya na Ay, bahay mo? sus. Ay, kabala ka di lagi. Ano man? What's wrong with that? Abi na akong manana. Na? Mananya. Di ba, bago lang man mo nagkuhan? Sa lugar. Nag-monthsary? I know. Sus ako na, miski pag week-sary pa lang, na hatag na ako everything all in. Kuang. Pero, hello, dili yun ako kaya sa ako ang konsensya and sa ako ang belief. Yun bitaw. Girl, 2020 na to. Kaya yun ihatag once you've married the guy. Hala, karaan. Masuko si Lord. Gabaan. Gaba? Oh, yeah. Magabaan ta na ni Lord, no? Ikaw may magabaan na para itong first ba ni Bia. Siya, kaya ni maghihatag. You know, if the guy really, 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 really loves you, Wait, tralala. kulatan ko niya ang right time para akong i-give ang, you know, Di na nauso karon girl, oy. Ang uso karon all in. Makabalo na kaon sa tudluan ta ka. si feeling ano. Pero ko lang ha, back style lang ha. Wala pa ko ka-try og front. Ah. Back kita na. Girl, ano kasi saktong age, no? And tapos, this is Generation Z. So, you think ako yung ihata? Dapat lang. Ba't masupapadulong ka na sa akin? Biyaan naman din yapon. O di mo babalaan kung love bagi kaniya. Diba? Ay, Lain na karon, dapat imo na isukdon kung kwan ba ka ng igo-igo ba or basin gamay-gamay ra. Girl, basta di ka magmahay. Sure, nagyagani. Kaya ako, wag ko namugos ni mo. basta... Dili sa ingon nang nagbitbit ko kutsilyo, namugos ko. Basta hinay lang, ha? Inay. Sure, you ka ha? Suwa pag ininabungkang. As in, first time na ako. Basta na ba virgin, medyo na kayo makita ng mga medyo spots ka may. Ha? Oh my God, gano'ng spots. Sure, you ka ha? Lagi Wala yung gid gusto- lugar. Wait, Are you saan ready? di ay? Diya lang, atras lang ka diya. Ha? Para Dili medyo ko? dari ko sportan magsayo-sayos ako. Pagana. Isa na nga style. Tilapan ako ning doorknob padulong diya. Sugod sa doorknob. Hindi ginagkubalan yung dila ba? Are you ready? I guess. As in, bakit Wala ka pa, wala pa. magsugod sa doorknob? Diri ko sa doorknob magsugod. Masay date ka ron. 16. Webes. Oo. Sunday na kumaabot yan.
Basta, kani pag-expect yung kang medyo sakit. Kay gifted ra ba ko? Ha? Paglihini sa thermos. Mukhang agani ha. Kung tinod yung nga virgin ka. Are you ready? Medyo obtuse angle pala. Sige pa. Ano? Duck up ang angle. Oh yeah, baby. Hello. Here comes. Are you ready? Ready? No makakasako ah. Usa nga? Eh yung ka-virgin ka. Oo, tinuod man. Nga wala man lagi. Dapat na i-ugod. Ugod. Ugod. Sa'yo, God. Ano man ang tugo lagi? What? Ha! Na makakasako ah. Kailangan mo dugo. Ano kailangan makamamaka? Musultin lang ko naman sa tinood yun. Ano ako yung pasagilan? German niya mong lahi, German! Akong lolo, German! Tapos, ay, lahi na mo mga South African! Mukhang agyon. Tayo, Promise yun. Ikaw, yun ang una. Kinsa na Ikaw! So, tigo sa tinood. Oo. Dili na tinood. Hala. Uy, wala ko kabuli, pero I swear to God. Ha? As in, ikatog yun na gabi. Ang pinakauna nga na. Hagas. Ikaw mo to sa Kabalo ka ako, kung ana man ni kagapamakakasako ha. Dangon nato ni. Dangon nato ni. Huwag mo na akong hatag sa tanan. Uy, Namakaka. promise, wala ko namaka. Kasi Namakaka. wala. Uy, listen kayo sa ako. MOR. Grabe, nagbulag yun mi. Grabe. Kaya di ko siya mutuo. MOR, sa tiyon anay lang, as far as I can remember, wag yun. Pero pwede gide na day. Kay kasagaran, nag-research ko may sulti nila, basta daw virgin, magdugo. Wala mong ginakuha. Basig yamagers lang ayos. Tayo mong ikon, MOR, please. Tinood ba na MOR nga basin na virginize ko sa bike? Ay, kay katong kuan dito manggod sa lanaw, sige kog bike. Masaba kayo ko, nasuko akong papa, yun akong papa nga, di ka mo hilom, ako ni iuli ron ang bangko. MOR, tinuod ba na? Or basin na ba ko'y nabuhat? Na wala ko kabalo nga makakuan din. Kay to be honest, swear to God, like swear to God. Wala gid MOR, wag gyud lain. Ora gyud yang gikasukan. Kay aw na nag-ugoj. Ang saay sa Shokomber. MOR, please sultikon sa kong angay buhaton. And so much more sa umaga. Alas 8:54 sa atong oras. Nagbabalik po ang mga hilason. Andres Hilas Di Garboso. Hilas na! Garboso pa. Na-amaze me karon kay namong guest. Kuyaw ni, kuyaw. Kulba. Perte. Osaka YouTuber. Nauna na ko na-realize 7 years naman po, Debran. Kuyaw. Mo nang ko na yung mga bagong mga YouTuber diha. Ay, mo ka-turn off na yun nga. 1 year pa lang mo, sir. Mga 7 years na. Mas na sa iyang YouTube channel ang pangalan Daddy Chumi. Daddy Chumi.
Jimmy. Okay, push na to na nga joke. Yeah, boom, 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 boom. Yeah. Pero mas naila po siya nga, boy, bulkit. Ang pinakapirmiro na ko niya nga video nakita ni Brad, katong, nasapnan ba sa asawa ba nga nasa sa motor? Motoy ako na. Hindi ka rin ito mga nagod, kaya mo na naitabos ako. Ako po. Yeah, boom, boom. Atong MR Celebrity DJ, mangutahan na ta sa iya unsa iyang gibuhat kaysa currently ang iyahang subscribers pila na? 42,000 plus. Sa YouTube lang And na. counting pa ha. Tapos sa Facebook wapay apil. Tagiunsa niya pagkita ha. Siyempre actually nakatry na ni siya DJ, nag-resign lang yun siya. Eh mas dako pang kita sa pag-YouTube o Facebook. So sa man Rico, kano sa man ka magsugod? Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom. Ladies and gentlemen, ano yan na po? Party! Ang atong celebrity doctor nga busy kayo. Nakita lang ko siyang story, bro, na po yung brand new nga sakyanan niyang gibidyo-bidyo. Sige lang, out of the country. Bese sa live. Kabisi ba? Out of this world. Doc Jerome Baso! Brother Bern, Rico, and Maria Filingera. Good morning. Medyo karan si Boy Bulkit. Idol Boy Bulkit. Iyang, ano yung Maminaw serye? jugwani oy kay para makakaton Ano yung serye ni mo, brother? Sa YouTube? Dramedy. Dramedy. Drama comedy. Kaya mga artista ang tatawag. Naalala ko tuloy yung dating mga katubang mga gatanaw ko so nasa ito napakaslanaw ba katong ikaw ako sa Yatay. katong mga panon sa ikaw ako sa kangit-ngit, Milyonaryong Mini, kanina mga type of drama. Millionaire Mini o kanang ba? Got the Wonderful. Imoro sa nay wasa ko kapotan ng ano. Nga na yung gibuhat sa drama sa bisa. But anyway, so tanginin na sa atong MR Celebrity. Mamaya at machika sa niya ni Kwan. Kung late galingon niya si Master Poppy, kanimo akong ipuli. Nag-treat diretso mga gala. Anyway, oy, double time tani ha. Wala ka last week. Lagi. Duha ka sakit na. Sorry, nagot. Katong nagpadalag letter nga nagsakit kagahapon. Hantong karon nag-atang pa siya. O tagaan sa dili in fairness ha. Wala man ta nagatawa pero ang sitwasyon last week was katong ang boyfriend, ang lalaki, mo nang maulaw din siya mga pilo gathering siyang girlfriend kaya nasa'y sakit nga patol. Pero para di kay ko, ano sa English, para medyo social? Seizure. Seizure? Seizure. Pila ka isa seizure? Murag. Wala. Ano na ay? So mo nang una. O karon, actually, taas ka itong istorya, pero actually virginity ra tong tatay. Correct. Ipalamian lang naman driver. Virginity and bicycle. Yeah. Kanang maka-engage sa Maria Og. Lamia, oy. Ibinli si Doc. Like, sorry, Doc. Shit. Rin, ang eskwela may mga bata karon. Sa ato na, ang last week o karon na? Last Pwede week. dong ano. Adong ano na. Sige, bebe. So again, abot sa patol. Ang pangutan naman ko niya, if kung naba kay sakit nga patol, maayo pa Maayo ba ka? ba, oo. Or nabay tambal nga makontrol? Or if ever kung ato ko gathering, nabay tambal para dili mo atake sa kuha. Iapil na po nato, Doc, pangutan nato sa Facebook kung ma-detect pa ba na siya sa bata pa. Tama na ba yung mga early detection na? Correct. Alright. Okay, actually, pasensya na ha, and medyo, pardon my voice, kay Moraog. Husky. Nakamata. Yes, Siberian Husky voice. Charot. Betaw ko ka ng medyo, I'm kanagaring under the weather, char. Kanang, regarding sa last week, nga, letter sender, di ba, kuan man to, it's more of seizure, no, or patol. Now, ang seizure, dapat manggod mahibaw-an unsay cause because there are really kanabitawng conditions or mga sakit nga kanabitawng mag-present og convulsion or seizure, no? But technically ato sa siya i-define unsa man ang seizure. Ang seizure is kanang murag uncontrollable nga dili mapugngan nga pagpanggahi sa kanang mga muscles, no? And this could be because of abnormal firing sa kanang mga neurotransmitters sa ato ang brain, no? Sa atong utok.
And then ang mga manifestations ani kay katong mangisay, no? Magkurug-kurug. At the same time ang uban magsulirap ang mata, no? And then they do not know kung mawala na siya dili sa kabalo nganong unsin hitabo sa ilaha, no? Siguro mawala na silang memory. Yes, nga dili na ka sila. aware. Pero sa man na may trigger ana, like for example kung hubak, Nice. kung daghay, Aso, kung isog aso mo trigger. Pwede, Sila ba kaigang ba na, Yes. ka-stress ba na, wala gyud. Actually, you need to, like I said, kinahanglan na to isotaon nga no? So, ang seizure kasi could be because of, for example, sa bata, febrile seizure. Ang uban, kung taas kang hilanat, magkumbulsyon, no? Okay. And then, ang uban, kung na-infection sa utok, magkumbulsyon. Pwede. Ang uban sa dayon, naagyoy ginatawag na epilepsy na disorder. Meaning, naagyoy problem sa brain in terms sa electrical wirings in a way sa brain nga mutukar gyud or muna siyang ginatawag na to ang patol. Ang patol kasi is like a Visayan term for epilepsy, no? But ang convulsion is a general term. Dili tanan nagkumbulsyon dunay patol, ay dunay epilepsy. But of course, ang mga katong naay na diagnose og epilepsy, epileptic disorders, mag-present gyud og kanang seizure. Naapoy seizure or convulsion nga dili tibok lawas ang magkurog, naay kanang localized nga seizure, no? Naapoy kanang absent seizure nga murag na blank stare, murag na absent-minded, but seizure na pwede. Now, regarding sa katong gingon ni Brother Bernie, pwede man gyud na ay kanabitang trigger. Like for example, kung na history sa bata pa o kanaganing mag-seizure sa bata pa, I mean sa taas ang hilanat, pwede gyud siya mag-febrile seizure the next time, no? Tama, no? Pwede na. And then, regarding, kung for example, na-dehydrate, no, nag-dehydrate ang pasyente kay nagkalibanga og suka kalibang, niubos ang ang sodium sa utok ay sa dugo, ni ang asin sa lawas lugar ni na-deplete, pwede gyapon na mag-present og seizure. So it's a fairly complicated nga kanang disorder nga dili gina siya ibaliwala, no, because it can be fatal. What if natumba siya kalit na buna lang ulo, nag-hemorrhage, pwede mamatay, no? Or nagkaon din kamulong seizure na tukan, Okay. pwede mamatay. So muna siya ang kanabitang bantayonon. Now, in terms of, kung naagani, kahit na one episode lang of seizure inyong bata, particularly sa mga bata, kinahanglan yun na magpa-check up o doktor. Okay. Because there are medications. First is, tanawon unsay cause. Kung masuta na ko unsay cause, there are appropriate medications. But in general, sa mga seizure or convulsion, doon na ginay tambal, which is basically kanang relaxant siya, no? Of course, medyo di bawal man tamo kana bitawng mention og kanang mga tambal, no, because you cannot just buy that over the counter sa pharmacies. Naay mga tambal sa kanang patol nga kana bitawng kinahanglan og specialized license, like duha ka license ang gamiton sa doktor. But naapoy uban nga isa lang ka license, ordinary license lang gamiton. So kana siya kung for example na-adjoy epilepsy kay mag-EEG man na mag-testing. Kung dunay epilepsy gyud ang pasyente, nagay maintenance. So nagay maintenance para kato siya, dapat dili siya mabalaka kung ma-check up lang gyud siya, and then naa siya kanabit matagaan siya og tambal nga maintenance para dili mo atake ang patol or ang seizure niya, then safe ra na siya maintenance, because dili nimo matagan kung ano sa gyud siya muwa, no, completely, and sometimes for life naagin na sila. In most instances. Malo mo kay basin niya kung igang kayo, di ba? Matrigger Baka siya. But ang kasagaraan na wala gyud definite nga ingon nga trigger. But Okay. ang kanang ang highly associated lang gyud is of course katong history of febrile seizure, no, kanang hilanat. Then ang uban sa dayon lahi na dayon na infection, pwede man gyapon. So, pero problema na para ba ng diabetes nga kung naanak ka na, nanagideng ka na? It could be depending So, on the muna cause of mag-maintain yung seizure. kauguan. Kung mga epilepsy gyud, ang epilepsy kasi wala gyud definite nga. Kung for example, kung namo koy infection sa brain mo tang nag-seizure siya, kung natangtang tong infection, of course, Okay na. lang to siya kay secondary raman. Or kung naay tumor sa brain, pwede gyapon, no? Kung natangtang tumor, then that the chances of getting back the seizure is kanang less. But pwede gyud gyapon mo balik. Lahi po tong bana nga naman. Kisa ning nag-text sa imo, masisure lang kagkalit ba? Di na rin katubag. Di na rin katubag.
Lahi po tong sulirap sa matahang. Na lami ang pamati after. O tara si Maring na-experience ba na niya? Na Ulo seizure. pag yun. Wala pa. Ako yung ang... Nasingit yun nato ito mga igala. Sorry. Tama ba kay mo Mga biya to basusan sunod. manggod mo. Mo mo gudi mong sunod nga tagag-advise. Ay, kung nag-seizure ba siya kamulong bike? Oh my God. Ang pangutana sa atong letter sender nga si Mitch. Today. Sa karon niya. Sa karon na ni. Oh. Kay honest magid siya. Oh, Wala mang yun. Ever since. okay. Ang Kinsa man nga problema- Mitch? Taga-asa ni nga Mitch. Si... Itong Pero wala taga-zonto siya- ba nga? Wala siya nagsaba kung kasi ba siya kinamot. O sa sasabo kung ambot lang po. Basta nag-vegetarian siya. Uy, ayaw magkuan. Uy, magkinamot kayo panos. Pero honest magid siya. Ang problema karon kay na mag-iban boyfriend ba nga para sa ila big deal gina. Dapat ako'y makauna. Oh, okay. Ambot lang po. Kabalo mo sa mga laki, suryanta mo karon palandaan, dili man ang kinsay man nakauna. Bitaw. Ang kinsay pinakalami mo dapat. No ko. La grabe agree yun. Sumuna karon. Sabi makakorek si Doc. Nakigbulag yun ang boyfriend, nakig-away, kay wa man daw nag-ugoj-ugoj. Lagi. Ugoj-ugoj. Walay ketchup. Wala isang Pag-uman pahinga. sa Ratatouille, uy, ugoj, so edge. Virginal. Pwede ba gina Dok nga bisag walay sex, dili magdugo ang iyang kwan? Yes. Ang bugiro ba si Kiko kay German daw. May laing Basig German. shepherd. Ay, Shepherd ang kaliwat. basig ito'y pa. Oh, correct. Lalalaon sa na, Joe. Kuhaan ka. Regarding sa ato ang letter sender today, no, number 1, ato sa tong kay nadunggan man ato na ako nga basin og katong sa bike bisikleta niya, di ba? Sa ato ang mga naminaw, no, dili pasabot nga sigig bike ma-divergenize. It's not true. Dili na tinod. Dili. Ay, wala mo Unless, sig bike, hindi na mo ma-virgin. unless wala lingkuranan, yung gilingkuran sa bike, no? Lagi. Dili na tinuod ha, dili na tinuod nga maka-divergenize. And it is also not true nga kung dili mo dugo sa first time nga sexual contact, dili na virgin. Mo man ay basihan gud sa mga laki gud. Lagi. Dili na tinuod. Because number 1, there are some... Si Jung action pagit si Jung. Wala pa ginakita sa video. Joe, wala nakita diri, oh. Aliyan sa ang sa virginity kasi although it's a sensitive topic, no, pero ang hymen kasi dili magutanan babae kana bitawng are born with kanang a uniform, no, in terms of hymen. Okay. And nasa uban jud nga imperforate hymen, even if kana bitawng mean to say dili bitaw wala jud na nagisi for example, during hunit during intercourse. So dili you don't expect na magdugo, diba? And basta dili siya indicator nga kung dili mo dugo is dili virgin. And personally, unless siguro ni agi na siya og panganak, no, sa kanang vaginal canal, there is really no definitive measure kung makadetermine ang isa ka lalaki kung virgin pa ba ni or not. Especially kung dili gyud nga loose jud kay of course kung nanganak na we expect na stretch ang ganing ano. So again, Messaging. ato yun sa mga lalaki, Kanal. kung pagtira niyo yung girlfriend nga feeling mo nga virgin daw wala nagdugo, dili automatic dili. nga kwan. Pero pwede na po mo din na yung mga babae karon. Dili sa lingon nga. Man, ingon biya sa MOR. Dili Ayaw ko kadili sa mag-ugod. Ingon biya si Doc Jerome Basa. Agay ato diri ipa-confirm kang Dr. Espra. Wala mang naglago. Pero dito naman sa CDO si Doc. Oh, balik na siya. Doktora. Tawanan na nato si Dr. Ay, Doki. Espra. Doktora. Kung dugo ba? Obi na mo nga gwapa, sexy, og dalaga. Correct. Available. Sa ato na Og ipa-confirm. naibagong car. Wow. Kaya naman, Doc. Beke na Doktora. Anyway, again, sa atong larohon mga igala, so, dili necessarily. Na Yes. kailangan tanan mo dugo para lang yun virgin. Yes. Pero kaso hadlo ka nga pag dala lag blade. Correct. Or dili. Kanang kamulong regla. Ooh. Hey, kanang daghang dugo. Baka bayan mo sa extra ko na stain. Bayad mo na, ha? Si Doc. Dili. Kanang
extra bedsheet or kanang diaper para ilingkura. Grabe Lodo. naman. Sa mga do. Oy, grabe. So, ano yung mga topic di ha? Makawag dungog. Mga gubag reputasyon. Makawag reputasyon. Kumutan na ba kay ko? Uy, again, dagay mga tana sa imong clinic, Dok. Unsay kwan nimo? Polymedic Veles. Veles. Okay. Yes, Polymedic Veles. Pagsulod ninyo, saka, tapos mo na po mo. Oh, no. Ang clinic. Very nice. yes. Pero So garbosa homey. kay pagsulod. True. Ay! Wow, murag Wow. hotel, murag lobby sa hotel. Ay, oo. Tapos napagay ba nimong week sa tong uban nimong Oh yes, klinika? pag Sunday, grabe no, kayo kalabaw kay Monday to Sunday mag-clinic. Open naman ang polymedic outpatient sa Limkit Kai Center. So napunta dito ka clinic. Pagka Sunday? Yes, Sundays 1 p.m. to 3 p.m. Ano muli mo sa nga wa mo po yung nagulat? Nadyo masumbagan ani. Wala nagpakabuli. Wala yung ipasumangil sa ato. Na wala yung nagulat. Tani. Thank you kayo, Dr. Uli nagiwaswasan na nako. Lagi. Nani ko din inyo kung binuang. Bully. Salamat, Doc. Thank you very much. Yes. So mag-rounds pa kaya po. Ang doktor Yes, ba? maduhapit ako. Ang doktor ba kung magsakit, magpa-doktor? Magpa-doktor min sa among kagalingon. Oh yes, of course. I have my attending physician. So, wala siya. Walay samon nga Ha? pagtarong sa imong self. Uli attending boyfriend. Wala yan ang moto Uli nga. attending boyfriend. Pagtarong sa Attending imong boyfriend, wala self. attending girlfriend. Wow, Kamalubya ka nga mag-worry ko basta magsakit ka. Ayun na, pag-work. Wala nga na. Rest. Wow, eh. Nga. Ang mag-work. Kaya paabuto nila kay wako kung Kaya ba? Ayun nga nag-grounds, nagsakit man di ay. Doc, thank you very much. Yes, Thank you so And much, it's so Doc. nice to Balag be back nagsakit after ka. 2 weeks nga. Please, Poros pwede niyo i-follow protocol. si Doc sa Instagram, ha? O Oh yes, sa it's Jerome Facebook. Basang MD. And Facebook page. Facebook, Jerome Basang. Yeah. Yes. Okay. And pohon, pag makapaminaw na ko kang Mag-vlog na po po. Daddy Chuni. kinsa gani? Daddy Chuni. Unsa gani mo Boy YouTube? Bulkit. Si Boy Bulkit. Boy Bulkit. Pero yung Yes. channel sa YouTube, Daddy Chuni. Daddy Chuni sa ako na siyang ikuan. Mag-subscribe ta. Para mag-vlogger Vlogger na na po yan. dahil ta. Daddy Chuni. No? Chumi. Chumi. Daddy Chumi. Sige. Chuni. May sabi to. Chuni. Thank you very much, guys. Musunod na po si... In fairness, sa'yo si Joe, ha? Lagi, wala na late. Wala na late. Okay, ganun pa rin, ha? Man, Poppy. Oh, what's your medicine? Body symptoms persist. Consult your doctor! MLS.